Pormal nang gitunol kagahapon sa lokal nga gobyerno sa Island Garden City of Samal ang duha ka fire trucks nga gihatag sa Japan Firefighters Association. Mismong si Consul General Ishikawa Yoshihisa sa Consulate General's Office dinhi sa Davao ang mitambong sa seremonya kuyog si Samal City Mayor Aldavid Uy. Gihimo ang turnover og blessing ceremony atubangan sa New City Hall. Giapil usab sa pagblessing ang mga motorsiklo, pick-up ug light duty trucks nga napalit sa lokal nga gobyerno. Ang mga fire trucks nga gikan sa Japan dunay dakong kapasidad kay dako kini og tangke nga punduhan sa tubig ug dakong tabang sa panahon sa emergency. Sumala ni Consul General Ishikawa nga ang mga fire trucks dakong tabang sa Samal Fire Department alang sa pagresponde sa mga emerhensiya, sanglit do na kini taas nga firefighting capabilities aron masigurong luwas ang katawhan sa isla. Atubangan sa mga empleyado ug residente sa Samal, gipasalamatan ni Mayor Uy ang Japan Firefighters Association pinaagi kang Consul Ishikawa. Matud sa mayor, ang panaghigalaay sa Pilipinas ug sa nasod Japan dakong tabang sa katawhan hilabi na sa iyang isla. Gikinahanglan nga balanse ug kumpleto ang pasilidad sa isla matud ni Uy, labi na sa mga ekipo nga gikinahanglan aron makumpleto ang mga rekisito sa sektor sa turismo nga maoy nakabuhi sa ekonomiya sa Samal. Gipaningkamutan og naglaom si Mayor Uy kuyog sa tabang sa gobyerno sa nasod Japan nga ipadayon ang kalambuan sa Samal hilabi na sa natad sa renewable energy, water waste treatment facilities ug bulk water facilities nga nag-unang panginahanglanon sa isla nga gibabagan tungod sa nasinating pandemya. Sumala ni Uy, daghan pa og mga aktibidad ug partnership sa umaabot nga panahon. Naglaom usab siya nga kining suporta nga gihatag sa nasod Japan sinugdanan pa lang sa usa ka malungtaron nga panaghiusa tali sa nasod Japan ug sa iyang isla. Matud sa mayor, siya magpadayon sa iyang paningkamot nga mas daghan pa ang maabot nga suporta alang sa iyang syudad. Ang turnover ug blessing ceremony gitambungan sa mga opisyal ug personahe sa Bureau of Fire Protection ug mga empleyado sa lokal nga gobyerno ug pipila ka mga residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe,